Hi guys, kumusta ang tanan? So naana pud mi diri sa among garden karon nga side kami with ni Sharing Toy. So tawda day mi diri guys, ganina day mi diri, naa mi gibuhat niya karon pa ta ng intro. Bis di ay misa kamatis na among gitanom kagahapon. Muna siya guys. Unya amo siyang gipang butangan og bani sa saging para dili siya maugas sa init kay medyo nagpakita ang init karon nga kabuntagon. Gahapon na din namo siya gi tanom. Kay abi na mo og magkusog ang uwan unya. Wala nagkusog ang uwan guys. So karon amo siyang gibisbisan ug amo din siyang gitabunan danang bani sa saging. Unya naapoy kamuti dinhi gi tanom ni Dongski gahapon o. Natanuman na sa kamuti ang iyahang gi hutukan nga yuta. Kay lagi kagahapon nagsalig mi kagahapon guys nga magkusog ang uwan so nag automatic din mig pananom sa mga talamnunon. Atong alagbati diri nga side o. Kana day siya nga alagbati kay ako na siyang inutanan unya akong gipang lusok so nangabuhi siya oh. So alagbati diri nga side. Unya ang diri nagtanom pud mi diri sa sili kagahapon mga sili ni siya og atsal. Gibisbisan gihapon ni nako og apel unya gitabunan gihapon namo para dili siya mauga sa init basin og magpakita si haring adlaw karon sa tibuok adlaw. Dili ra kasanan siya mauga. Dili pa man kaayo init dani dapit na side so magilamon sa ko guys ay hami maguli. Kay amo ging purpose diri sa garden manguha mi og bulanghoy kay maghimo mi og magluto mi og pinatamis na bulanghoy. Pinatamis ng Tagalog. Maghimo mi guys na kanang nilatikan nga bulanghoy ba. So may purpose namo dinhi unya kay sayo pa man nga magluto ta og kuan nga bulanghoy. Nagkuan sa mi sa among kuan kamatis sa bawong gipantanom amo sang gipagkambiran sa bani para dili mauga sa init. Kung gilamon sa tadani kadyot kay ang akong sili nagtupong na sa sagbot dili na siya mailhan nga sili siya. Kay sagbutan na kaayo so ato sa siyang hawanan. So guys, naman na day ko dito o gilamon. So karon mag-ibot na ta og bulanghoy. Dani nga side. Nara guys o among bulanghoy din o. Amo din ning tinanom ni Sharing Toy dani nga bulanghoy. So mag-ibot na ta diri nga side. Ang problema dani guys, kung ato ba ni siyang madaog pag-ibot. Ang kaning similya ato ra ni siyang ibutang dani sa kilid kay niya sa hapon. Balik ra mi diri guys. Amo ra ni siyang itanom. Tanom ra ni nato sa balik. Kansa di mo similya. So mag-ibot ta dani guys. Ang problema ato ba ning daog pag-ibot. Agay, daog di na to. Nge, laki unod. Tiyong. Sara makabuk ay gikuan nang papad ay pling. Kuan nang papad ay kay. Kani day nga bulanghoy bitaw mga jay kay kuan pa ni siya. Bago pa ni na akong tanom di ay. Basta bago pa ni na akong tanom unya makakaon na taan ni. So dili na ako madaog pag ana guys so ako siyang putulan. Kay medyo gahi dirahon. Ato siyang kaluton. So sa wakas makakaon na gid mi sa among tinanom ni Sharing Toy. Bide, sundang nimo bide. Nagay kayo. Wag. Wag kaya tan. Tangtang na to mga oras ni ha. Usog ah. Ato ning kan similya. Tadan. Tema. Le. Agoy. Hindi mo similya mo. Wala naputol. Naputol. Atong kaluton kay sayang. Naputol pa gyud.
Oh. Isa na ni siya kakuan, kahumitan. Medyo gagmay paging unod sa bulanghoy kay bata pa ni siya guys. Mga 3 months pa ni siya atong bulanghoy nga gitanom. In fairness, daghan iyang kuan. Nao, ang uban gamot pa. Pagi siya na insakto og kaporma nga unod. Tsada din siya kung lungago nimo. Ingani nga klase nga bulanghoy kanang bata pa ba. Kay humok pa siya. Dili siya gahi. Lungagon. Agoy. Daghan ta iyahang bunga pero mga gagmay pa guys kay bata pa man ni atong bulanghoy. Dili pa gini siya ingon nga harbisonon. Agoy. Pero wala ka maligit sa. Medyo dagan-dagan ang atong makuha karon for today's video sa atong bulanghoy. So, pag ito video lang wala ako Nasa liyaro so nakaapas so. napagaw. Pagaw ka teng? Yeah. Napagaw man ka nag concert ka? Sibog-sibog mo diyan makita ninyo atong bulanghoy. Makita ninyo ang bulanghoy Ano na. bingit atong kuan. Sakto na ni da. Yato dagdanan kay basin dili mahurot ba? Ang gusto mo ba? Na-prayer to, napakpak ko. Tadan. Ano kabalo na prayer to? Ah, Ito tayo. Kabanta kayo na nagtinggit. lapit. Ako lang to. So insakto na dai ni isa ra dora dai kapunuan among Wala ko. ibuton guys kay sayang pagkayo kung dili na to mahurot. Alam mo maging agwa na. Atong gud dapikan gud. No. Dapikan ako. Kana linata baligi Ay ah. sud sa dibalgi ka unan na to. Sakto na insakto na ni. Ha? Dagan na magugay na oh. Adi di ba nagkan nga may. So nara guys, so insakto na ni siya akong ibuton kay murag medyo init apod siya. So, kita-kits. So kita-kits lang ta dito sa among munting tahanan. Bye. Sana namin diri sa among munting tahanan so nakailis na ko, di ba? Siksik pa diri nga side. Charing. Bitaw, nakauli namin diri guys. So karon ako nang panitan ng bulanghoy. Di ara mo. Kay magpanik ko og bulanghoy. Tagaran na guys, maligi ko. Kaning bulanghoy day guys kay medyo linghod pa gid ni siya. Sakto pa gid ni siya nga lungagon. Ngumok pa kay panitan. No, magula ba sultay asukar ting. Palit mo gasupag galigo na ko kapait mo asukar sa ubos nin ko. Grabe pa ka bata tong bulanghoy guys. Humok pakistanan siya panitan. Grabe pa siya kahumok. Iguang na namang ito punuan ni mo. Kaning gid siya mo gini siya insakto nga lungagon nga bulanghoy. Kanang bata pa ba dili pa bito ingon siya nga guwang. Okay, kung guwang naman good guys, kanang kuan siya kanang singalan ka ng kahoy-kahoy. Kahoy-kahoy na ang iyahang unod. Tanan ang atong bulanghoy nga napanitan o dagan-dagan na siya. So ako sa ni siyang hugasan. So guys, mana ni tanan atong bulanghoy. Nahumanan ako siya og humana din ako hugas ang bulanghoy. Kanya karon magkagud ko og lubi para igata na ako sa bulanghoy kay mag nilatikang bulanghoy mata karon for today's video. Hulog. So magkumot na ta sa atong gata guys. Napapit sa silang jingle naman. Para sa asam ng jingle. Masukuan. Sa kabaso lang sa akong gikumot ani kay ako siyang kaduhaan og kumot. Nanghugas iko sa akong kamot. Mek, ambi din. Mek. Unsa daw kunoy sukod sa kawayan ingon ni Tito? Kang sa loob daw ta. Unsa sukod? Ikaw na talaga tubig, Mick. No, ikaw balong. So ikadua na to nga kumot nga gata is isa gyapon siya kabaso. So dahil ako giyabuo para diri dai nato na. Musta? Well, that's the same Ano day. tra? Yes.
Muning ikaduha nga kumot and then ang atong espiso. So do ka baso tanan ang atong gata. So guys, muna din ni atong bulanghoy yo, update sa atong bulanghoy. Ako na siyang haunon kay naluto na. Din ni ang atong So guys, muna din ni ang akong bulanghoy nagiluto. So ato siyang tilawan. Medyo bugnaw-bugnaw na siya kay kaganina wala mi dito nagkaon. Ganina wala ko dito nagkaon pagkaluto kay init kaayo. So ako pa siyang ipabugnaw. Atong tilawan. Lami kayo. Atong bulanghoy is humok pa siya. Anong long agunon pag ginang bulanghoy ba? Bata pa siya nga bulanghoy. Lami kay guys, insakto ra yang katamis. Medyo palpak lang ni akong pagkaluto kay wala siya isabaw-sabaw. Dapat unta dani ang akong tadaning gusto is sabaw-sabaw unta siya para naatay duduan ba or sawsawan. Pero namala siya guys, oh, medyo gay siya nasunog nagpula. Pero okay ra kay lami siya. Atong na-achieve ang iyahang kalami. Lami kayo. Insakto ra iyang katamis. Og iyahang kakuan. Gimutangan ako siya og asin gamay. Balance siyang kalami. Well, kung nagkaog bulanghoy guys, sidong skin na diya oh. Nagkuan na siya nagbugha og kahoy. Balag way bugas basta na kahoy. Dong skill lang sa kalam.